are. Nya dagom pa pud ang palibot. Kumusta mo diha sa inyong lugar? Shout out no sa atong mga suging tanaw. Wa ba mag-uwan diha karon sa inyo ha? Dam lang kanunay o payong para safe niya kalo o butas labi na sa itong mga kaigsunang mag-uuma no doon ay himan sa mag-uuma ganing butas o kao niya shout out na to ang atong mga suging tigtanaw diri sa Loon, Bohol. So happy na mo labay sa ilahang munisipyo no. Shout out na to si Father John Legitimas, among parish priest sa lungsod sa San Isidro. Sa tanan nga mga suging tigtanaw na to sigbit sa lungsod sa Loon, Kalapi, Maribuhok, mga kaisilahan no, sa Sandingan, Bukirang bahin diri sa mga kabarayuhan sa Loon, nagtuna sa lungsod sa Antiquira. Mayong hapon sa tanan. Okay, so ingon man sa mga taga Loon nga tuwa karon sa laing lugar nga mga suging tigtanaw na to. Mayong hapon ninyo diha. Lambo na pud ni nga lungsod ning Loon, daghan nag mga establishment na gasolinahan, daghan na apoy mga bake shop, mga unsa pa ni nga mga building ani no, komersyal, pharmacy, daghan na. Maayong pagpanikay-sikay sa inyong panihapon tanan ug andam sa mga jacket kay tugnaw ang gabi karon bisag Marso. Sanong sige jag mangujarag din yung mga bata ani. Dora nga ni kitugnaw. Sa ato pa Marso ron kanu sa may mga probable nga ting anak ani. Ha? Kagaro mga siyang Oh, siyang kabuan. Sa manang buwan na mga Disyembre aw. Salamat sa pagtanaw o mayong hapon sa tanan.